Buo na to na ginamos bay. Nanay jud kadak akong tuhod kundi ko mag-exercise, puno na ng gout. Okay ra, kaya pa tuhod ani no. Uy, gidiri ni, gidiri uy. Uy. Kumusta naman ang mga dagko na kaldero diri sa Talamban? Akong favorite na dagko kaldero karin diri sa Talamban. Dili ra dagko kaldero ilang gi-offer. Dagko pud kayo mga unod ug dagko og makabungog na dinosaur pochero. Mao ni akong mga sinaunang vlog sa una. Unang excited ko ipakita nako sa inyo tan-awa sa katapusan. Kinaa sila daghan mga klaseng mga pagkaon. Let's go. Well, welcome to Talamban. So kani is ifo ako na sayop padung ni Tintay, so nasipit road ni siya sa Talamban. Padung Tintay, ang landmark niya is naa diha ang Petron sa Talamban. Paliko na siya padung bridge. Then dire is padung sa Talamban Gym, paliko na siya padung sa Banilad. Talamban na gym dito, Banilad siya. Yan, dire nimo makita si VM Balbakwa. So VM Balbakwa tanawa ginapilahan sa mga tao. Diyos ko, grabe kadagang tao ni pila. So napod puno-puno po ang ilang dining area. So atong atoon, let's go. Daghan kay tao nga napila, so dito ko kahuwat na ko nabantayan diri nga glass mirror of lamian. Mo nang ngaon sa ta diri as appetizer before ta mo proceed sa pochero. Tara, let's go. So naa siya pusit diri, napod siya dihay pork chop og siya I think ginabot ng usa og napoy isda dito. So sige unsa may paagi pila pud ni imong pusit te? 150. Luto na bali ni siya? Okay. So, nanan siya kanang laman sa ilawom? Di ka nakuha usabi. Ay, duha na siya kabuok? Double. Double na siya, 150? At sulit po. So, duha na siya kabuok, idol, 150, sulit na. Nya, mag-add sa ko aning siya nga murag siya calamaris. Calamaris, pero siya iday kana. So, pila ni 50? So, 50 plus 150, solid kaayo. Sige, kani ako abi. Okay dol, so grabe din sa daghang tao. So may gani kay mag-appetizer sa ta. Okay, after ani na to kaon, hopefully wala na linya. Pero karon, okay ra ang appetizer na kay nindot na kaayo. So naata diri siya isa ka spaghettihan mo siya calamaris tanawa. Ug syempre ang pusit, Diyos ko. Wa ko na expect duha ka buok pusit for only 150 pesos. Pusit. Kani pusit man nino, mga ana man ang pusit no. Ana. Nya kung paana unsa man na siya. Comment daw. Maghuwat ko. Sige. Kung mga ana, pusit. Mga ana, opposite. Anyway, so ano na taan ni? Kanya to siya hopefully, nipilimpyo ni. Cheers. Albert, surprisingly lamig. Dili siya crispy, no? Guma kayo siya. Pero wala siya anggo, wala siya langsi, wala siya kanang langsi o baho nga lasa. Mo na kanindot niya. Nagod siya pagkagami. So mo nakakuha niya. Paligo na pagsuka ba. Perfect sa suka, bay. Siyempre, kumari ka dali sa BM, di ka mag-uol. Kinaram sila appetizer. Pag dili na sa baw, sa kilid ko nila na maligya taon si ate. Kani next na po na ito ay ang pusit. Buhaton, ano to be? Pina-barbecue style. Cheers. Ang gawa sa mga lamas oh. Awal mo lamas. Ano? May kamatis. Super kamatis pa ako nakitaan. Og sibuyas di ay. Nakanindot. Humok ng squid. I think ilapaan niya ng gamay na iyang barbecue. Di yun sa init. I-display naman siya pero ready to eat na. May ang simple ng lasa. Smoky siya. Siyempre, mapusit. Opposite. Solid gatong appetizer. Excited na ako sa next nato na main event of the lifetime. Excited ako mabungog. Tatanga to. Uy, wala niling niya. So, dali, let's go. Hi ate, maing udto diha. Ay, oto sa Kumusta naman ka? Okay ra, sir. Napagyapon diri akong paborito ng mga kabungog na dinosaur, nga pochero. Ngano makakuha pa man mog dinosaur nga extinct naman na sila. Di man mo ana. Mama, pinakapaborito. Mo ni pinakadako. So unsa may naa diri karon kani? Pochero. Mo ni pochero. Bakarita bukog. Kani? Bakarita bukog. Bakarita bukog. Na kani ako itag na ni, bakarita unod. Tawa lagi. Duna siya bakarita bukog, bakarita unod. Okay, sige. Tagpila man ang serve sim bakarita unod? 130, sir. 130. Nya kani, bakarita bukog? 130 gapon. 130 gapon. Nice.
So kani makabungog ninyo ng putsero? Kara, Pila mi? 375 putsero. 375. Sige nya kani unsa man ni siya? Kani, mandonggo. Mandunggo. Uy, ganahan ba ito ko ani? Tagpila po na? 100. 100. Sige daw. Sinana na siya ka-serving. Oh, inani. Oh, muro siya. Kulami ani. Uy. Bakarit. Isa na siya kabuok? O kana ako abi. No ko ah. Oh, ani. Oh, grabe. Ay dula ani. Uy, tagpila man na siya? 375. 375. Oh, grabe. Napay free nga mais. Mga tapos yung mais nga rice, napay free nga mais. Kani dito akong ganahan. Unya, te, unsa may oras mo mag-abli diri unsang adlaw ra pod? Ha? Alas 8. Unsay oras? Ito alas 7. Alas 7 gabi eh? Oh, Monday to Sunday. oh. So every day walay day off. Wala. Wala mo makabakawag-date sa inyong bana? Gadit lang gihapon, magabi eh. Dol, syempre kung kuang kaputsero, pawaas bidli, palami o pa-enhance sa flavor, naa sila unlimited ginamos. Tano, no, look at that. Oh, unlimited na. Gikan pa na merkado. Oh. Sus, grabe. Ayun si palabi kaya tong kedne. Oh, naa siya ginamos diri oh, no. Di ba? Unlimited na ginabusa na. Wa pa jud nagbantay diri, so pwede ra jud na nimuhot doon, nya iputos. Ay naagi din nagbantay. Sorry. Joke ra to nako. So na ginamos dol. Oh, inana ka abunda tong kaon nga ginamos. Napod siya libre na limonsito. Ikaw pa jud maghiwa. Di ba? Alright. Tabunan na to kay ini mga langaw. So ato ni butangan og sili. Na sili kulikot diri only in Visayas. Sili kulikot unlimited. Way nagbantay. Okay. Putdo nato ni sili. So naa na tay pang ginamos. Excited dito sa atong giant dinosaur puchero nga makabungog. Let's go. Dol, naa na sa Totobangan. Naa na itong mga pagkaon lamian diri. Siyempre, nag-order tag mandunggo, nag-order tag puchero, makabungog. Siyempre, naapoy bakarita unod. Mura siya baskoy. So excited ako. Siyempre, atong ginamos na adiha. So thank you so much, Lord. So ayun na ito ning bakarita unod. Masabaw siya, naa siya yung mga spices, aroma. I think naga po siya gulay, gamay, nga na kalabasa, nga na gabi na kapino. Cheers. Di rin siya nga bakarita, kaya ano, masabaw man siya. I think mo siya dinatan na gid siya nga baka, nga unod tanan. Pero ang ilang tawag ani is bakarita. Lami siya. Grabe ka, homey nga lasa, pambalay nga lasa. Next na po aning mandunggo be. Mandunggo is 100 pesos ra. Mao na ni kadaghana. So kaning basically mandunggo, more siya mga innards ng baka. Na siya kanang murag tualya bitaw. Ambot asang habol diri og unlan. Cheers. Yummy. Dol, maloy siya. Na dito ang saltiness sa black beans. Halang bugid siya dol, may nakanindot niya pawa bidli. Mura siya kanang halang-halang na version nga linatan. Alam mo ba? Dol, mao na gid ni ang dinosaur nga putsero. Look at that. Katong last time gid kay murag sayo ko ato na ako sa mga alasutso. Mas dako gito ani pero okay na ko ani no. Inani jud ko dako akong tuhod kundi ko mag-exercise, puno na ng gout. Mo pa. Kung may challenge, dito man ibot, nasa natural lip balm. So atong buhaton, paliguon nato ni ginamos. Alright. Basta 185 tanan. 300. Nana siya kumuk tano. Tol, kuhaan na to ni Kuyok. Kaya nakunin siya Kuyok. Oo, no. Uy! Ano na sunod? Bro. Gana dia ni. Uy, napa? Gideri ni. Uy! Grabe! Gideri ni, tanawa. No, nangatagak ang mga ano? Ang mga uyok, Diyos ko, nangatagak. Grabe. Bone marrow pampabata. Painat sa naong. Natural collagen, natural pabatax. The best good ba? Perfect po dyan siya sa mais. Kaya ano, kung may mais manggod ka, which is corn grits, kay, nuot jud kayo ang sabaw sa mais. Dol, aray na gid mo diri sa BM Balbacua. Grabe ka solid mo, di daghan gyud tao diri oy. Perting blockbuster kay.
Lamian gid kay timpla, makabungog pa. Nani nga klase ng food trip akong gihanap. Once again, hanap na po taglain na food trip ingon nani. Kaya pa.